Mayong adlaw ka natong tanan at hatagan og pagtagad karon usas mga bisita nato diri sa atong studio. Si Mr. Bulawan sa may atong ikalagad sir. Manawagan sa sir ngay sa tada katakuran sa atong mga viewers sir. Ang buntag, manggabi sa tanan, hain man kamo sa tibok ng kalibutan. No, dalaygon ang Dios. O sa may atong tuyo gid diri sa concert atong panawagan to karon. Ali ako karon para akong tagon ang tanan nga mga CFD o gilabi na silang membro, no? Anong imo manggi panawagan ang mga Catholic faith defender sa may kuan naram ko sa may kuan pod cancel na to ani. Sige silang panaway nga magsaulog daw mi og Christmas. So unsa man ginaday aning Christmas nga sa may concern ginato ani karon? Actually, na ako din nadawat nga gift, no? Unsa may kuan okay ra ba na nimo? Ano dawat pagkana nga unang-una di mo utog Pasko unsa may kuan gyud mo ni? So, no, gidawat ko ni nga gift dili ingon nga pahinungod sa Christmas. Gidawat ko ni mga pinangga tungod kay kuan man, grasya man. Gaps. Basig makaingon ka nga ning dawat ko ni kay Pasko sa mga pagano. No? Ang dawat ko ni Gaps kay kuan man siya. Regalo man, no? Regalo man siya. So kana nga regalo imong nadawat asa man nagikan sir sa may kuan ani? Ikan din ni sa mong manajero. Diya oh. Wapog ka mo balibad ana kay in the first place war bagi ka mo tuog Pasko sa may kuan gyud ani. Lisod man kayo balibaran mga safety kay krasya man. Ito ni sa abrihan. Okay, ato ni sa abrihan. Sige pala kog abre unsay sud ana. Okay. Usay sulod ka anang regaluha sir Bulawan. Unsa man siya? Bench. Bench oh. No? Wow, beans okay, beans. Gaps, nakadawat na tong regalo, Gaps. Ikaw nakadawat na ka? Tibuon sala na to ni regalo. Actually, magisigot ang regalo. Nakadawat masab kog regalo gikan ni Father Ramil Kurong. Ay regalo na ko. Gift from Father Ramil Kurong. Nya, baluna na tubig dindot kini dili ni beans dindot kayo. Yan nasa tay kuan. O saan gawas ani? Nasa tay nadawat gikan gyapon ni Father Ramil Kurong. Sa gyapon ni sa kabulpin Ano siya ikuan? Actually, mahal pa kayo si mong regalo, Bulawan. Sa tay, ayan nindot kini sa ikuan, tagsara ka kita, ani nga bulpin, gama, gikag kawayan. Ya, host, Diocese of Dipolog. Nasa na nakabutan diri nga 45 Dopim Bishop Clergy Convention. So, na-host ni sa Diocese of Dipolog, mo nandito gimi ani. Unang, wag na ko ni gigamit kay, sayang kay anugon kayo, regalo ra ba niya? Mahurot ng tinta ni wagid. So usmo na ko kami nami karapatan mo dawat og regalo kay in the first place kami man nagsaulog sa Pasko. Kanya dili kay para sa inyo na kay nadawat ng regalo di muhar mo na at least lagi po tayo dawat gikan mga unique ni ato mga unique ipatanaw sabi palihog nang sulod sa imong regalo sa sulod na gyud. Tiara. Okay. Gaps, ako na ko'y regalo. Ikaw, wala pa. Nya kay masuya ra ba ka kay dili ra ba ko Katoliko nya kadawat kog regalo. Pasensahin na lang ta. God bless na lang sa mga dia. At kinatawaan, abot sa dalunggan nagkadawat og regalo. Dako iyang isi abot sa dalunggan rapa pam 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 rapa papa